Ang templo nga bato o kahoy, simbolo lang na sa templo nga gitukod sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga gitawag nato karon og simbahan. Ug ato nang gamitan og pinulungan nga Sinibuano, ang templo nga bato o kahoy sama ani karon gitawag nig simbahanan. Nya ang templo nga mao gyud ang lawas ni Kristo mao ang simbahan, ang katawhan sa Dios. Nya unsa may kinaiya sa templo nga simbahanan, kaning bato o kahoy? Ang tanan niyang bahin nagka-konekta. Unya lig-on ang ilang koneksyon. Kay kung dunay usa nga mobigay, malusno dayon ang templo. Nya unsa man say kinahanglanon sa simbahan, ang katawhan sa Dios? Kinahanglan sad connected ta sa usag-usa. Unya lig-on ang atong koneksyon. Ngilingi imong tupad. Na connected ka nako. Ingna gusto kang makig-connect nako. Ana, o tanawa, wa mo manglingi. Sa ato pa, haguka kaayo. Haguka ang atong relasyon. Nya unsa may mahitabo sa balay kung ang iyang mga dapat, ang sagbayan, ang atop, ang bongbong, duwa magka-connected? Huyuhoy las hangin, tumba na. Labaw na gyud og kaning Uwan, super typhoon, kani si Uwan o kadto ba kas Tino, baha. Sus, ang lig-on ganing balay, gipang-irog mga ni, gipangbungkag mga nisba, apil ng SM Consolacion. Mga subdivisions, pangbungkag mga ni baha. Kining baha, kining bagyo, gidescribe sad ni nga mao ni ang gahom nga mobungkag sa simbahan. Mao nang niingon si Kristo, "Lig-una ang inyong pagtuo aron inig-abot sa mga bagyo, baha, dili maunsa ang inyong balay." Itukod gyud sa bato. Ana. Ug unsa may bato? Mao ang atong pagtuo diha ni Kristo. Matud pang San Pablo, magtukod tag simbahan. Ako nagtukod kog simbahan. Pero magmatngon ta nga nahibalo ta kung kinsa gyud ang bato nga sukaranan, the cornerstone. Kay masipyat gani itag tukod, wa diha sa cornerstone, dili lig-on ang atong balay. Ug kinsa may cornerstone? Mao si Kristo. Gilingi ana sad imong tupad. Ing na natukod ka diha ni Kristo. Ingna ko no. O natukod ka diha sa demonyo. Kay basin baya naa nagsukad sa demonyo ang atong katilingban. Basin ang atong panagtigom, ang sukaranan ang demonyo. Og dinhi sa atong ebanghelyo, naa ang timaan sa demonyo. Pag-abot ni Kristo sa templo, ang templo nahimong merkado. Marketplace. Og unsa may sentro sa market? Market ba? Unsay sentro? Nganong naa may market? Kwarta, kwarta. Mao na kung ang ato ganing gihigugma o ang atong gituuhan nga maoy makaluwas nato ang kwarta na gani, pasabot ang atong katilingban natukod sa sukaranan nga mao ang demonyo. Kay the love, the trust on money is the root of all evils. Mao na siya. Kumusta mga ato rong katilingban sa Pilipinas? Hain man matukod, ni Kristo o sa kwarta? Generally speaking. Kusga. Kumusta ang ato mga politicians? Nagkahiusa man na sila, tulo na ka branches, executive, legislative, judiciary. Hain man sila natukod, sa kwarta o sa Ginoo? Kamong nagsigig siyagit nga nakwarta sila natukod, hain man sad mo ron matukod, sa kwarta o sa Ginoo? Klaro ang kwarta. Unsa may timailhan nga natukod tas Ginoo? Ang kwarta gamiton para sa kaayuhan sa katilingban ug pag-alagad sa mga kabos. Ug unsa may pamaagi nato ana dinhi sa atong simbahan? Kana mao na siya ang slot. Ang slot. Ug tungod na ng atong slots, daghan ang kinabuhi nga atong natabangan, naluwas, napa-ospital, natukurag mga balay, natagaag mga bugas. Daghan sa mga structure sa simbahan nga atong natukod didto pa ko San Vicente, Liloan, 6 ka tuig ko didto tungod anang slot-slot, nakatukod ta didto structures gikan sa pagkahaguka kaayo, karon ligon-ligon na. Nakatukod tag mga laing structure sa Archdiocese, labi na sa Kapilinya di Fatima nga gibungkag na sa linog. Pero natukod to nato. Nakatukod tag mga simbahan, nakatabang tag tukod og mga simbahan, sobra 20 ka simbahan, Visayas, Mindanao, do na pay mga inana, generally speaking, Visayas, Mindanao, nakatabang ta, do na pay pipila dito sa Luzon, tungod anang slot. Ngano man, kay ang kwarta atong gigamit para sa katilingban. Pero kung mabali na gani ang katilingban, ato nang himuon nga pangwartahan, sama sa pag-abot ni Kristo sa templo, nga ang ilang katilingban dito sa templo gihimo ng business, masuko ng Ginoo ana. Mao tong giabog ni Kristo. Og kay niingon mas Kristo, "Gub-a kining maong templo og tukuron ko ni sa 3 ka adlaw." Ang iyang lawas iyang gipasabot, pasabot di ay kada usa nato, matud pang San Pablo diri sa unang pagbasa, sa ikaduhang pagbasa, kada usa nato templo sa Dios. Sige, lingyay mong tupad. Ing naunsa may imong gisukaran karon, kwarta o Ginoo? Unsa may mas importante nimo ron, kwarta o Ginoo? Kinsa ninyo dinhi ang moingon, "Pader, karong adlawa ang tanang kwarta nga makita sa akong mata akong ihatag sa simbahan? Taas ang kamot. Na tanan yung kwarta nga mahikap og makita nako, ihatag nako sa simbahan karon lang adlawa. Taas. Oh, tanawa, wa gyud ni pataas. Pulos gyud mo nakasukad sa demonyo. Wa gyud ay mo'y kwartang makita ron. Sa inyo palang bulsa na nay mahikap, sa inyong pitaka na, dito sa inyong balay na, sa imong bank account na, sa imong GCash account na, ihatag na tanan sa simbahan. Karon lang adlaw. Di lang kumingon sunod semana. Ngano man, basig patay na kaigo-agi aning bagyo karon. Di nakaabutan sunod semana. Mga igsoon, kung ang kwarta na atong higugmaon, dili na ta mahimong tuburan sa kinabuhi. Kamatayon, mahimutang tuburan sa kamatayon. Kini karong nang hitabo nato dinhi sa atong parokya, usata sa daghan kayong namatay tungod atong baha, flash floods, tong bagyong Tino. Usata dinhi sa Central Visayas nga daghag nangamatay, together sad sa taga Liloan dito sa Talisay. Pero kita dinhi duha gyud kadag kabarangay nga murag igo gyud kaayo. Ngato dihang Mulaw, Kabadyangan. Di pa gani diri Rosloyos atong simbahan ang usa ka pamilyahan nga hurot gyud kamatay, duha ka anak, duha ka ginikanan. Ambot nakit-an na ba ang mama? Oh, ang mama murag wa pa makit-in. Ngano man na? Tungod na sa atong paghigugmas kwarta. Una, Ang atong mga leaders, wa nila gigamit ang kwartas Pilipinas to secure the Filipinos against catastrophes. Gikurakot hinuon nila ang atong budget sa flood control. Tungod sa ilang pangwarta, wa nila gisecure ang atong ecological set-up system. Giallowed nila ang illegal logging, illegal mining, illegal quarrying, illegal fishing. Nangaguba ang atong kalikupan. Giallow pa nila ang illegal settling diha sa mga river banks. Kanang sapa, ang kilid anang sapa o kanang dagat, naa nay balaod nato nga dili na papuy-an. Pero giallowed. Ang uban pa gani gipagamyan ang sapa kay gitukurag structure. Gibuhian pa gyud mga baboy. Tua pa gyud ang hugaw gihug sa sapa. Among-among tungod sa kwarta. Karon mao ning hitabo. Nganong wa man nagipatuman ang maong balaod? Og ipatuman pa dir, wa nay mubutar namo, matod pas pipila ka mga politicians. Pildi mi sa sunod eleksyon, nahigugma man mo anang inyong dungog nga wa na say lami karon kay nangalata na. Lain rabay approach aning ato rong administrasyon. Imbis nga mag-atubang, maghisgot ang sigihag hisgot o sigihag atubang kining nga daot nga kinabuhi og mga kabtangan, ang hisgutan hinuon mga ICC, ipadakop taning mga atbang natos politika ana, mga impeachment. Wa naman ta maghuna-huna ana. Kanirong nangamatay dinhi, ang uban wa pa makit-i, daghan pang wa makit-i. Mao na itong hisgutan. Mga mayors, governors, mga executive department, presidente, vice presidente, congressmen, mao ni atong hisgutan, hain na rin nga missing. Unsaon na to pagsagang kung naa na sa ilaing bagyo? Kani karon inig-agi aning uwan nga bagyo nga super typhoon sa Central Luzon. May unta nga mohisgot na unta gyud klaro og dili lang ibaliwala, siging pangita og laing isyu aron lang gyud di mahisgutan kining grabing kadaot nato tungod aning flood control scam. Hisgutan ta ng flood control, susihon ta na nganong naingon ana. O sige, ingno nato global warming, climate change, gipamutol ng mga kahoy, nganong nangaputol mga kahoy, nganong nahimo man ang subdivisions ang mga bungtod, nganong nangaupaw man ang mga bungtod tungod anang quarrying. Ato nang hisgutan, mga executives, mga elected, gigastuhan sa kwarta sa buhis natong mga pobreng Pilipinos, billions ang atong gigasto sa inyong eleksyon. Nya karon di mo mohisgot, dili ninyo na atubangon ang lapok nga inyong gipasadpasad dinhi sa atong nasod. Natanawan ng mga balay dihang gipangsud sa lapok. Sayon ba tan-awon? Hasta dinhi sa atong simbahan gisud sa tas lapok ug baha. Dili sayon limpyuhan oy, nanakit ang among hawak. Labi na ning tiguang na ta mo apil. Sakit ng hawak. Siging nus-nus anang lapok. Karon lang malimpyo-limpyo. Samot na di ito grabe dining ato. Samot na ginang ato mga silingan diha intaw, mga subdivisions, mga balay, mga establishmento nga napuno gyud hapit sa lapok, tagatuhod usay tagahawak pang lapok sa ilang ground floor. Apil pa ganing simbahan sa Danao. Ug labaw na gistanan nangakalas kinabuhi. Nya dili ni nato hisgutan, magsige tag hisgot anang impeachment, magsige tag hisgot anang kinsay ipadakop sa ICC, kanang ICC nga miguba sa atong legal aspect sa atong nasod. Kay sila naman hinuoy masunod, di naman ang atong legal mga patakaran dinhi, ang atong konstitusyon. I-impose naman sa ICC nga dakpon gyud ang gusto nilang dakpon, i-arrest bisag way klarong arrest warrant. Atoa na ron ang atong former president Rodrigo Duterte. Hangtod karon hapit na to tingali mamatay. Tuwa lang gyapon dito. Nya kana lang gyapon itong hisgutan. Ah, karon na sad, nanasad. Breaking news, breaking pa. Breaking news. Ang warrant of arrest sa ICC gipalabas na para ni Senador Bato de la Rosa. Ang right arm ni President Duterte sa iyang war on drugs. War on drugs? Sigihan na natog hisgot. Karon gabaha na ang drugas. Gabaha pa ang tubig. Kana hisgutan nato at present. Pero kung ang ato ganing sukaranan sa atong kinabuhi mao ang kwarta, di ta ganahan mohisgot ani. Si Kristo ra gyud ang ganahang mohisgot. Ayaw himuang merkado ang balay sa akong amahan. Ayaw himuang merkado or money-centered ang akong balay nga mao ang imong lawas. Do not use your body for money making. Mao ni subo kay palandongon, mga igsoon, apil naming mga pari, ang among lawas, ang inyong lawas, haguon natog maayo pagpangitag kwarta, dili pagpangitag Ginoo. Hasta mga tiguang na kaayo, galisod naglakaw, kwarta lang gyapoy hisgutan. Gasakay nas wheelchair, di nakalakaw, kwarta lang gyapoy gihuna-huna. Kana na lang gyud gamitan nimo sa imong lawas. Gamiti sa kanang pag-ampo eh. Gamiti sa kanang pag-alagad, gamiti sa kana og antos. Mao na ako doon ako'y mga grupo, ang akong gitudlo kanunay kaning triple A. Wa ni magkinahanglag kwarta, pero magamit na tong kwarta sa maayong paggamit. Unsa man ang triple A nga mo'y atong gamitan gyud sa atong lawas? Ampo, alagad, antos. Usba. Gamita imong kwarta diha sa pag-ampo. Hala, palit mog slots para monindot ning atong lugar nga ampuanan. Napatay ilisanan nga mga bangko, napatay ilisanan nga kisami, napatay ilisanan diha tiwasonon nga kaning atong aning bell tower, napatay Adoration Chapel na nahinunay ni Dunit ana, napatay himuonong CR, mo expand pa ta dinhi, napatay grounds nga naghitak, tarungonon pa na nato ang atong simbahanan, ang atong ampuanan. Napatay altar nga usbonon, kung mahimo usbon tani, ilisan tanig arang-arang. Di ba? Ampuanan aron maayo ang atong pagampo. Hala, gamitan ang inyong kwarta, palit mog slot. Unsa man nga slot? PPSC, tag 100 pesos. Unsa man ang PPSC? Protection and Prosperity of Santiago de Compostela. Nakatukod na ta didto og buildings, simbahan og kumbinto sa akong previous parish. Kita, ako inong kita, mga online parishioners og territorial parishioners, apil na mo nako kay sige mamog pamalit og slot. Nakatukod ta didto pero napatay bayronon nga tiwasonon para ang ato sang nautangan ato dili sa intawon magkalisod. Mamalita diag slot kay mauna ang atong simbahan, ang atong giutangan nga mo'y nakatukod atog nakapanindot ana dihang San Vicente Ferrer Parish. Nagantos pa karon kay wa pa ta kabayad. Sila ang simbahan nga mingtabang nato, ni pautang nato. Atong sang tabangan, mao na ang ato sang slot ani kining grace. God's rewards and complete elation. Grace. Tag 100 pesos ra gid ni. Nya para sa mga nangamatay natong simbahan og nangadaot nga mga simbahan sa linog og karon kaning bagyong Tino, nya na say bagyong Uwan, kining atong pag-respond sa calamity, naa sad tay slot nga DPR, Divine Powerful Response. Tag 100 pesos. In short, 300 pesos ang atong minimum slots. Tulo ni ka slots nga dunay. Ipahiluna sa simbahan. Mao na ni ang atong service or alagad. Tulo ni kabuok atong alagaranan: ang Grace, ang PPSC ug ang DPR. Gi-memorize ako no be? Ingna Grace, PPSC, DPR. 300 pesos. Naa kay 300 pesos diya? Naa, wa? Ayaw pamakak. Ipalit na karon og slot. Karon. Kay wa nay siguro maabutan pa ka og kaugma. Imo nang ipaayos imong balay, sudlon ra nagbaha. Imo nang ipalit og sakyanan, anuron ra na, ipile ra nas baha dito atong kilid sa mga karsada. Ayaw ka ipalabi ana. Ang simbahan ang atong ig-on aron protektahan ta sa Ginoo. Mao na ang alagad. Ingon ka, "Pader, uy, mahutdan tas kwarta." Mao na ang gitawag og katapusang i-antos. Mag-inantosay ta. Karon grabe atong pag-antos. Mag-inantosay ta pagpalambo sa simbahan aron ang Ginoo sa iyang way sukod nga gahom panalipdan ta niya sa grabing pag-antos dinhis kalibutan og didto sa impyerno. Kung ang Ginoo na gani mo'y atong antusan nga mao ang simbahan, ang vow sa Ginoo ni ana, mga igsoon, kalinaw, kalipay ug kalambuan. Mao bitang atong simbahan, human sila gipangpatay, gipangmartir, karon nilambo, niabot nag billions ang followers sa Catholic Church. Kay matod pas unang pagbasa, kining maong templo, mag-agas ang tubig ani ug magsigi ra gid nig pamunga ang mga kahoy ug ang mga isda, magsigi ra jud kabuhi aning tubiga. Unsaon pagtubod sa tubig sa templo sa Dios kung kitang katawhan maghinatagay sa atong mga kaayuhan dinis ato, mao ning atong slot-slot. Dito sa uban, naa sa laing pamaagi. Si Bishop Abit Oy, naa sad siya pamaagi. Ug ang ato sa dinhing natigom, ato sa ning itabang adto niya. So karong Dominggoha, karong misaha, hangyoon tamo karong Dominggoha, palit mog slot kada usa ninyo, labing menos tagsa ka slot. Sa tulo nato ka slots, 300 pesos ang atong offering nga dili unta mo grabe, kay karon ra bagyong Dominggoha mo landfall si Uwan. Ginoo, muhatag mi aning slot. Hinaot unta bisan di mi takos, imo ming panalipdan niining grabing bagyo. Panalipdi ang among mga igsuon sa Central Luzon pinaagi sa among pagsakripisyo pagpalit aning slot ug gamiton sa dinamo para sa imong simbahan, kay pista maros imong simbahan, ang Basilika sa Letran ug Basilika sa simbahan sa tibuok kalibutan. Tabangi taon mi, kay di na sayon ang among kahimtang karon nga mga Pilipinos. Nakakita na kaniini.